Nagpahimangno ang DENR ngadto sa mga plantito ug plantita nga dili apilon ug kolekta ang mga endangered plants. Ano yung report ni John D. Esteban? Tungod sa pandemya, nauso ang pagpangolekta o pag-atiman ug mga tanom nga alang sa kadaghanan, stress reliever. Pero ang Department of Environment and Natural Resources Region 11 nagpahimangno sa publiko nga dili magpasulabi ug magpasagad og kolektang tanom labi na ang mga endangered plants. Gumikan dunay bawal kuhaon o kolektahon ubos sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Bahad sa DENR, ang bisan si kinsang mula pa sa maong balaod, pwedeng makulong sud sa 1 hangtod 12 ka tuig ug magmulta og 100,000 pesos ngadto sa 1 million pesos. Sa mga species ng plants, meron tayong mga critically endangered, meron ding vulnerable and other wildlife species. So yun po ang pinagbabawal ng DENR dahil protected po ito sa Republic Act 9147 or the Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Example of this are yung mga lady sleeper orchid, mga bantigi, and then giant staghorn fern, at saka yung mga pitcher plants. Si Lazar Suelyo nga taga-Tagum City, aminadong certified plantito. Kansang balay na puno sa mga klase-klaseng tanom. Matud niya nga maglisod siya sa pag-identify o pag-ila kung unsa ang mga endangered species. So ituhon gud ninyo or nato o kung unsa gyud ang mga endangered species nga mga tanom kana mga gikan gyud na sala sa mga wild plants na nila nga ginakuha sa mga plant hunter para ipamaligya. Sumala sa DENR nga ilahan na gipost sa ilahang FB account ang listahan sa mga tanom nga bawal kuhaon o kolektahon. Pero unsaon na lang man tung mga nakapalit o nakakolekta na og mga endangered plants. Ilagay na lang nila sa kanilang mga bakuran or sa kanilang bahay, but they should refrain from getting another species, no, or hindi rin pwede na ibenta nila or i-barter nila or i-transport nila. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.